Unsa man ning balaod og pagtuokol nga kisigutan sa balaang kasulatan sa sulat ni San Pablo. Kay nagalibog mong ko nga ang simbahan nga tinukod sa tao nga anade sa kalibutan naman sila balaod nga gihimo mga pulpito alang pagpanudlo. Unya kay ang Dios kay ana naman siya balaod nga iyang gibuhat diri sa nga atong sundon diri sa balaang kasulatan. Unya gasigot po siya kuan pagtuo kay dili pud makita ang pagtuo kung wala pud tay binuhatan. Unya sa may kaibahan sa pagbalaod og pagtuokol sa espirituhanon nga paghubad. Kanala ko nga pangutana si Mokol. Ang balaod og pagtuo boy, ang balaod mao man ingon nga testamento, bylaws kay matag tinukod sa tao dinhi sa kalibutan kung parang maonor ka simbahan, maonor ka nga organisasyon na man kay bylaws. Unya aron may kalibutanhon ka nga balaod, mo na balaod. Ang pagtuo lahi sa balaod ngano man. Kaya ang pagtuo dito ta sa Dios gahi gugmaa, kinahanglan magpaubos, magpasaylo. Naman na sa balaang kasulatan ang balaod ug pagtuo. Anong di ba nasa sulat ato man nabalag sa una, niingon si Pablo nga pakita ako sa inyong pagtuo nga walay buhat kay pagitaon ko kamo sa akong buhat nga adunay pagtuo. Kay kung nagatuo ka sa Ginoo, nahadlok ka sa Dios, nganong magbuhat pa man kag balaod nga dinhi sa kalibutan. Duha man kamatang ang tao, lawas ug espiritu. Tama. Ang pagtuo nakasentro na sa imong kaluwasan. Unya ang balaod nakasentro sa imong lawas nun. Kay kung dinhi magud sa kalibutan, pareha karon dili man ta magsulod sa simbahan kung walay balaod, tama? Tama gid. Unya, kung naa na po ta sa simbahan, dili na po ta mo alagad, dili na po ta mo sakripisyo sama ni Kristo tungod kay nagdepende ta sa balaod mo ng pulpito. Kumbaga nag-alagad lang sa siya Sa tawanon. tungod kay naay balaod ang tawanon. Unya, apilo nila ang pangalan ni Kristo nga naay pagtuo. Kay si Kristo dinhi sa kalibutan, nagpakatao siya kalibutanon, sama kanato nga makasasala. Unya iyang gihugasan, pinaagi siyang lawas ang pagtuo sa tao, pinaagi sa iyang balaod. Og iyang gibili na ang balaod na sa bag-ong kasabutan. Gikan sa sulat ni Mateo hantod sa panapos ni Juan. Mo na nga 1,000 ka tuig yapang abunuhan kini kautan pa niya, dili sa gustong taong daotan nga patyon kay gusto siya mobalik ngadto kaniya mas malipay pa siya sa katong ingon nga amo ako paning kalutan. Unya karon ang nahitabo man karon sa kadaghanan tungod kay nagtukod man sila simbahan nga dili tinukod sa espiritu, tinukod sa tawhanon, aduna kay baylos balaod. Mo nang naa kay balaod kung saan pagbasa pulpito ba aron ipamatuod nimo sa imuhang pagtuo nga tinuhuan nga simbahan o unsa ka nga relihiyon nga sila tama jud, tama. Tama. Pero kung sundo nato ang pagtuo nato sa Ginoo nga mao na kini sulat ni San Pablo ngadto sa kay Timoteo, balaod sa simbahan, katabang sa simbahan, pangulo sa simbahan, ang mapausanon ngano nag-alagad man ko nimo, di ba? Kato pong naas sa daang kasabutan no, katong sa bagong kasabutan no, ingon siya kung ingon kamo naigi pasidunggan, nga naigi atiman, naigi silbihan, naigi nagsilbi sa kalibutan nga balaod, unsa may kalibutan nga balaod ana? Ang taas gyud mo toy ang gisilbihan. Pero sa pagtuo ni Kristo, niingon siya nganong nag-atiman man ko ninyo. Kay kung dinhi mago sa kalibutan ang atong ipataas katumang tao nga taas pod bayani ba, kumbaga ba mga honorable halangdon mapaitas-on, so sa ato pa nagtumanta silang balaod harial kyal ba, Kumbaga kalibutanon lang siya. kalibutanon ang balaod. Pero ang balaod ni Kristo inubanan sa pagtuo, pagpaubos naa siya sa labing ubos. Tumanon nimo tong balo, kita balo man ta ngano man kay wala man ta nagtuman sa atong amahan, sa atong bana, atong pagasaunon. Kay kung nito man ta mapaubsan ta di ta mulingkod sa lingkuran ng pinasinunggan, dili nato gamiton ang iyang gibalaan nga mahimo ni noontang balaanon halangdon, di ba? Naa sa balaang kasulatan na kung ana-anak ka ninyo ang kahibalo, ayaw ninyo kana gamita nga magpalayo kamo kanako.
Apan tungod magud sa atong kahibalo magbuhat ta og balaod baylos. Mo na din sa kalibutan gisunod man nila ang balaod sa kalibutanhon nga unta magwali lang ka kinahanglan isulti man nimo ang kamatuoran. Kumbaga kung ikaw pareha sa tuwa nagawali ka nga Diyos nun magwawali ka ba? Wali lang ka. Dili ka magbuhat og balaod aron mapugos nimo ang tao nga musimba ug mutuon nimo. Tama? Kanya karon unsa man nila paglitag sa mga tao ilang pugson pan-an nila pinagi sa balaod. Dili na gani mo magsimba, dili na mo kamubunyagan, dili na gani mo muadto dito, dili na gani mo di pud na mo kaslon. Kay ngano man nawala man ang pagtuo sa tao. Kay kung naay ang pagtuo nga nagawali siya nga naagi makatunan gyud niya, muadto gyud ang tao dito pinaagi sa iyang konsensya. Gugma. Gugma. Mo na sa tuadri wala tay balaod din no. Pero nganong nalahutay man ta mga hapit na taunom katuig gikan sa akong pagsakripisyo gawas atong naagi ko sa unang nagtambal ko sa pagdawat nako nga magtambal lang ko wala ko nagawali atoan lang gisud manana sa vlog na to di ba ang kamudri gisulay gitistingan gisulay nya nawala na ang inyong pagtuo nako. Tama. Mo tong nagbuhat po tag balaod diri di ba katong duha ka babae inyong gituuhan pod nga balaod ala pulaw mo sakripisyo adri sakripisyo pulaw mo ana balaod naman to. Balaod to. Mo to sa una nagsigbagulbol mo kay nibiya man sa tawhanon di ba? Pero dili tayo mo ang pagbuot. Dili. Mao na to ang giingon giak na to ang sama sa mga pari sa mga pastor. Nawala ang iyong pagtuon nako mo nang naara ko diri sa gawas nagahila ko sige ko kanta gani nga kung ang imong kamot isang dahilan isang mata kay gitagaan man nako to sila panahon kamo po dinhi gitagaag panahon tulo ka tuig nga sulayon naman na sa balaang kasulatan sama sa Macedonia di ba? So kung mo mabuhat gid ta nga kapag nag-adto lang ta sa kapag sa simbahan kapag balaod sa balaod lang mapatay ang pagtuo nawala ang pagtuo ngano man kay ni adto ra man kadto naminaw wala man ka naminaw kay ang katupong nagsulti po dito mapasigarbuhon man po to siya kay ngano man maluoy man po to sa tao kung isulti nila ang kamatuoran kay pinili sila sa tao. Pinili man sila sa tao labi na kung ang dato naghatag niya nagsuborno niya dili man to niya sultian sa kamatuoran katong alaot ka mga dato di ba naay mga dato nga na nanghatag kay ang sobra kanila ihatag kanila nya bihira ramang kay na boy unang didto sila sa balaod. So buot pasabot sige kog simba dahil sa una napakaroon ingnon na dahil ko. Nya karon mga tanak ko nimo unsa may imong nabalaan sa balaang kasulatan bi nagasimba ka? Wala jud ko. Nagsign ka Santos Gabelo sumala sa sulat ni San Juan. Nya wala ka na sa balaan. Tungod kay nag-adto lang ka dito tungod sa balaod. Kay niingon naman ang sa may balaod dito kaon mo ani maluwas na mo. Pangumpisal mo na ko luwas na mo ana. Dili mabuhi ang tao sa panlamang kun dili sa paghinulsod gawas sa espiritu. Kay ang espiritu man nimo mao man na ang pagtuo. Di ba? Unsa man to na to sa atong kasing-kasing, di ba? Ang atong pag-ampo, ang atong kasing-kasing surrender sa Dios. Ihatag ang imong kaugalingon ngadto sa ayaw kabalaka kay ang Dios na nakabalo na sa imong gikinahanglan. Mao tong na sa atong kasing-kasing no. Kaming kunya tumban nato ang atong pagtuo. Sa to pa ning tuo ta nga mapaubsanon sa Dios. Kung mapaubsanon ta sa Dios, ning tuman gid ta sa iyang mga sugo. Sa may sugo niya pag-ampo kamo sa man sulat ti Mateo ug ni Lucas unsa man niya tumanan ninyo matuman ang pagbuot dinhi sa yuta miyon sa langit karon nagpaubos ka ni Kristo ning labaw pahinuon ta ni Kristo ano man nagsige man tag sip-sip palakpakan palakpakan nato ang Dios di ba no magsige man tag sip-sip sa patay nga cross patay nga Dios di ba nya karon di gibuhi man ako diri mo ning ang pulong karon sa espiritu siya ang nagtudlo nako kinalang buhion gyud nato ang iyang balaod ay iyang pagtuo ngay naa naman sa balaod diya sa balaang kasulatan di ba sa tanawa tong iyang giingon sa una pag-abot ni Kristo magbuhat siya bag-ong kasabutan no kay nakita man sa amahan nga daghan og kasaypanan di ba asa na nga binasabi si Kristo ang tinuod nga pangulong pari sulat tama ni San Pablo ngadto sa taga Hebreo. Mao na karon nga naay mga pulpito magpili-pili kag bersikulo kapitulo. Dili nimo isumpay kay ngano naaman moy pulpito.
Kristo. Haron ipamatuod ninyo nga mao ni ang tinukod ni Kristo. Kami ang unang simbahan, kami ang tinuod. Nan, unsa na balaod pagtuo. Kung nito ka sa Ginoo, ayaw pagpataas, ayaw na kamo pagdebate. Tama? Kay naglangay-langay lang ka na, di ba? Oh. Naman na sa balaang kasulatan. Na. Kung nituota ni Kristo, dapig ta kaniya. Walay relihiyon nga makaluwas, di ba? Di ba? Oh, mato katong pinangga kong sulugon, di ba? Sulat ni Mateo, di ba? Ang pinangga kong sulugon sa iya ko ipakunsad ang espiritu, dili siya mubali og hiwi ug nga bugang. Pare sa to inyong kinaiya. Kung maigo ning akong binasa, di unsa man kuno makuha nila nako, di ba? Manhira man sila magpatambal, wa man po ko nangayo og bayad, di ba? Tama gid. Unya kung magsulti ko ani, dili mampud ako ang niingon nga ampo mo nako, tanawa simple kay sila hinoy dakog tulubagon boy. Kaya ano man, naaman sila'y balaod. Pabunyag mo na mo, hatag mo ani, maluwas na mo, palakpakan na to, porting karniruhan ninyo. O, tanawa? O, ansa man na, labaw pa ka sa Ginoo. Asan man tong matuman ang pagbuot dinhi sa yuta mo sa langit nga wa man kaning tuman, ayaw ko gamitan nga mahimo kamong halagdon. Tama gid. Kung naglingkod kamo sa ayaw ka maglingkod sa lingkuranan nga pinasidunggan. Tama. Kay kung gipasidunggan nato si Kristo, tumanon nato ang iyang balaod, pinaagi sa atoong hugot yun nga pagtuo, kahadlokan yun nato ang Diyos. Dili ta mo hadlok na para is pastor, dili po mo madlok nako, kahadlok mo sa espiritu nga nagtudlo nako. Ako ba'y kanang mingon ko, gusto na kong kuhaon sa Ginoo tungod kay huyang ko sa akong tawhanon, pero sa Tinuod lagi pugnan yun nako ang espiritu. Kaya ano man ako man di ang gamiton, tanawa ko na ang akong mga sinod sa mohilak mangani ko. Sa pagkakaroon, mo nag-ingon sa Ginoo, pakita ako no ko sa ilang pagtuo nga walay buhat. Kinahanglan aduna gitay pagtuo. Unya kung makita ang atong pagtuo, kinahanglang mubuhat gyud ta nga nagtuo ta. Unsa man matuman ang pagbuot dinhi sa yuta mo sa langit no. Oh, tapos pasaylua kami sa among mga sala. Ingon sa pagpasaylo sa nakasala kanamo, di ba? Kato pa, mo pasaylo jud ka haron pasayloon ka sa Dios. Yan, intuman ana ang ilahang mga balaod naigo ana. Wala. Kana nga mga pagtulunan, mao kana ang tawag nga sayop nga pagtulunan kana. Naman na sa binasa ang sayop nga pagtulunan. Basahag na ninyo kanang nagabasa ana na. Kanang mga pastor mga pare nagabasa na sila ana mo nagitipas lang nila ba kay kabalo na sila mubuhat og pilosopo ana. Ila man ang gitun-an haron matuis ba gituis kini sa mga taong walay alamag og mabalihinon sa balaod sama sa ilang gibuhat ubang panid sa kasulatan. Asa man sa sulat ni San Pedro ikaduhang sulat no. Kadang sulat san. Sa pagpahinumdom nga mubalik siya. Title na. Mao man ang giingon sa Ginoo, sunduga Ginoo, pangitaon gyud nimo pinagi humanon gyud nimo pagbasa. Kay naa diha ang kamatuoran murag nagtan-aw kag teleserye. Unya tungod kay sa ilang pulpito na ay balaod nga kami ang tinuod, kami ang tinukod, kami ang unang simbahan, kami ang tinuod. Nya nagbuhat sila og pulpito, balaod. Nya, halimbawa kung daghang kay tao nga wala nagbasa sa Biblia, malin lang yun. Mao na boy kay naaman po sila balaod nga inanion pagbasa ang Katoliko gani sa una kita ako Katoliko man gyud sa una gibawal gani na o karon gibawal pa gani karon na daily scripture reading di ba no kada adlaw mo ni basad dili matag adlaw lain-lain og di kinahanglan tama karon kung nag-away mo nga pamilya nya mao to imong gibasa nga lain man to nga para sa batan-on para sa byuda. Ya, mo ti binasa nimo makahusay mo. Pagitaon nimo ang inyong problema bana gugmaa ang imong asawa tawray mo dili man tanan og pareha og mga pagsulay anang adlaw. Tama gid. Nya mo nagituis nila. Dili sa to pa kung ora ning basahon sulat ni Mateo para sa pagampo mao ra to. Nya mo sip-sip lang ta sa ila kana pod sila boy mao na mapalapason sa balaod. Ilan na kaniha kamong naminaw ani wala ko nagpasabot nga na ako'y gi-strike ani na ako'y giigo ako gyud isulti ang kamatuoran kay ngano kung dili gyud sila mausab na naktak na ko boy niingon ako Ginoo ipahamtang ang alang kanina man na didto
Nagad. Kaya nga naman, sa una, nagsigi ko, hilak, sige ko, dili man po mo duol na ko, niya mag-uol man ko, boy. Kaya dinhi man hinoon, magsakit, grabe na kayo, mao pa man hinoon, nol, sumpay ko, nol. Yung ingon na po ko, anak, unya, kung abtik na gani ang tao, magsulti gani ko, anak, puros filosofiya, filosofi, kung mamatay, kung magsakit, kung adto mo sa doktor, dadaan na dito. Kung kinsa makaayon, dadaan na dito. Kung kinsa ang inyong gituuhan nga nagbuhat o balaod, adto mas pare o sa pastor, adto mo dito. Kung nagsakit na, kaya naaman na Ginoo at na ang masakiton, tambali ang mga masakiton. Nya unsa may ilang gitambal, unsa may ilang gihatag. Kani boy, naaman na sa balaang kasulatan, kung maanha kamo sa halaran o inyong tinuuhan ha, relihiyon. O anak kamo halaran man na, halaran. Tama. Sa iyong pagampo, anak kamo sa halaran, biyain ninyo ang halaran. Adto ang inyong taong gikahiobsan, gikasilagan, pangayog pasaylo ug pasaylo asa. Una kamo mubalik ka nako kay kita mang tao ang nangita og kalawasan. Nga naman, si Kristo gitagaan ra matag kapanahunan, di ba? No? 1,000 ka tuig, sa Tama. isa ka adlaw. Tagaan ng kapanahunan og inigbalik sa espiritu tanaw. John 16 sa dihang didto na siya sa aman, walay tao nga nangita kaniya. Nay nangita, kung mingon sa nangita, di wala nangita kaniya. Kay kung nangita kaniya, ning tuman sa iyang mga sugo. Tama? Gipangalan lang hinoon, gigamit si Kristo. Kanunay gipalansang sa cross, gigamit ang iyang pagkabalaan mo na inaingon sa Ginoo, sa inyong paggamit sa akong gibalaan. Basahan niyo na, dili na ko mag-mention. Tama. Nana sa balaang kasulatan, ako boy, dili na ko ingon nga tao nga pastor pare si debate magsige na taglibog-libog o na ay magdebate ninyo ay nabiyain na siya ing na lang ninyo o sige kay kung sige mag istorya ana manubag unya mo sa Dios. Dili ko Dios, dili ko pare, dili ko pastor, sinugo lang ko, isulti lang nako ang kamatul, nagwali lang ko, pinaagi sa akong binuhatan, nibiya nako sa tawanan tanawa. O karon gani o, ano ko nagsulti-sulti, dili na ko mabadlong sa mga tao gahig ulo boy. Tama gud. Dili na po ko makigtrokis ana, kay dili man ko magsaba-saba sa kadalanan, di man ko mutambong pagkigpulong. Kay kung makigpulong po sila nako, mo po na akong gikadlokan boy. Ano man, maulawan gid na sila tanan. Bisan pag magpili, mag-English, magbuhat na po sila glain po nga mga istorya po ba parang ingnon nga dako sad kahibalo. Nagingon maginuduha og tulo lang. Magunsa man kasabot sa tao kung daghan ta og mga pulong nga lisod sabton sa tao. Kita gani mismo nga nagwali wa gani ta kasabot. Kay kung nakasabot na sila nagwali boy, wala unta gigamit sa nila ang pulong, ang mga balaan, mga Biblia nga nahimo silang halangdon. Tama? Tama gud. Nakol purag sa og kumbaga si Moha pa lang ginako ni na tunggan mga pulunga ba. Kay sa una si kog simba, ako jud ko ka kabatian kay nagsimba ko sa una, mao man akong una nga Balaod. makakaulang ko gitong pan. Hostias. Tapos mag-umpisa lang nila. Tapos mag-amin-amin lang ta, praise the Lord, hallelujah, mga nadaig-daig na ta. Unsa man na. Di ba nag-ingon ang Ginoo, tumana lang ninyo ang akong mga sugo. Kay bisag dili kamo mangayo kanako, nabati na nako kamo. Tama? Tama. At timana lang ninyo ang mga tao kung diin ang nagkinahanglan. Tama. Kay ako na ang mahibalo kaninyo. Panginabuhi lang kamo sama sa sayaw. Tama? Tama. Kumbaga ba, dili ka stress, dili ka kalibutanhon, o nya unsa man ang gibuhat sa dagwali. Boy, shout out kung naamoy diehard sa inyong pari, sa inyong pastor nga wala nagsulti sa kamatuoran, siya ang manubag ana. Pero naa po may diehard kay tungod maayo po ni siya pagkapari, matinabangon, maluluyon, maginhatagon, dili bakakon, dili tigdibati, dili mapahitason kana sa dapig na nato. Labi na kung dapig gid nako ani kay kini tanan naa gini sa balaang kasulatan. Tama gud. Kinsa kuno ko boy, mo nang wala ko'y balaod dinhi. Makunsa ko sa balaod, dili man akong kalibutan, tama? Tama no? Tama Mm. gud. Mo na sila nga naa sila yung mga pulpito tungod kay naa man sila katugod sa kalibutan. Kaya ang kalibutan karon dili man iya sa Dios. Tama. Ang mahigugmaon sa kalibutan kaaway sa Dios. Mo na si Kristo sa na dili kalibutanon nga nagwali. Tanawa kinsa nagpapatay niya? Si Anas ug si Caiphas. Kaya naman, wa ko no siya katungod sa kalibutan. Karon pod giingnan po ko, ayaw pag dili ko pakatikisahon o giingnan sa padto ko, dili na ko pasudlon sa akong simbahan nga diin ko natulog diya sa una. Diin ko nag-alagad sa una.
Mura na kog ilang gitakwil. Nya diri na ko. Kung baka naa sa Kapernaum ba, wala man po na ako nakita dito kabisig ilang binuhatan. Tama? Igmat lang unta ang tao ani boy, pero sa tinuod lang ang tao manggod dito man mo dapig sa tao nga ipasigarbo ka na. Kay dito manggod palakpakan ka, dito manggod halangdon ka. Boy, si Kristo sa una kinsa ang mga apostoles. Nagatiman, nag-alagad. Sama pod ni Noe. Di ba si Noe, naabot ni ba ato nabalag na to, naabot kaning nagbuhat sila og arka na nanay nakaabot og 30 ka tuig, dahil pagay 30 inuibi ka tuig unya nagbagulbol sa ni Noe nya pag 40 ka tuig mo upang paglunop. Tama gid. Boy, mo ni karon sa una gilaglag pinagi sa tubig. Mo to si Noe. Karon laglagon ba ning pinagi sa kalayo. Mo karon si Kristo wala man to nagbunyag sa una. Karon gipadala ni espiritu nako haron magbunyag sa kalayo sa espiritu mo sila og giniboy. Mo na magpandong ko. Mo na nakita sa mga tao diri buslot akong kamot katong labi na atong mga bata pre ganihapon, no? Nausab ko. Ko dili ko Ginoo. Tama gid. Isugo lang ko sa Dios. Isugo lang ko nga paghubad kining iyang mga tinago. Tinago man ni Kristo. Tungod kay gitago ni Kristo sa dagay pasilihan ng daghan kay mo gamit sa pangalan Kristiyano pero wala sa binuhatan. Ang sakit gani kay sa kong buot boy kay kasagaran ng mga tulisan kan mga bad nga tao. Sa may relate Katoliko. Mga palahubog sa may relate Katoliko na asa disukot sa may relate Katoliko. Tungod kay didto mo suborno ka lang ang nagwali pod. Sige hinuog isulti na unta ninyo kamatuoran pero wala ko naghukom ninyo ha. Ako na ni isulti ang kamatuoran kay ngano. Tama gid. Kung naay magsakit diri mangayo man ko sa Ginoo nga maayo. Unya kung ako na po ni itawhano na po magpugong-pugong na po ko niya karon maabot yung panahon po di magyapon ko niya patyon para sa kalibang ma-extend na unta na sa mga taong dalo unta. Pero kapoy na kay boy, dili na gani ko katrabaho kanig sige sa kagul anak isulti gyud ang tanan kay kung dili nimo ni isulti aduna na po'y mga katalagman nga dako nga katalagman. Nga man sige na kong sulti. Nya ang akong ipaabot karon kadaghanon na lang. Maabot sa kadaghanon kay bisig mo-extend pa ang kalibutan. Kanang naapay nakabasa. Nya ang problema, ako man pong pandungan kay papason man to ilang mga sala. Pare karon ang naigoan ni ang mga binasa nga sa una makasala sila. Muani sila nako mingon papas na yung sala. Kay magduhig man ko sa kalayo sa espiritu. Naman na sa Biblia, di ba no? Pag-abot sa espiritu sa kabaturan, duhigan papason ang mga sala ug gikan dito ayaw na pagbuhat og sala. Kamong naa dinhi. Tama gid. Pero magsige ra pud mo rig sige buhat og sala bisig kada hapon nagipandungan mo nako dito. Magsige mo rin mura pud mo og mga parisiyo. Siyo. Mas maayo pa to nga jutay unya nagbuhat kag maayo. Man nag-ingon ko ninyo ayaw magtuo nga sige mo diri nga maluwas na nako tamo dili. Pero mas bulahan mong pirmi na mati ngano man kanunay mamong makakaon sa pulong sa Dios. Matag gabi nagtipon pod ni sila sa templo. Tama? Dili tinukod sa tao ha. Dili tinukod sa tao ha. Ang templo sa Dios ang atong kasingkas ato pa gihiusa mo di sa balay palahulayan. Diin mo mapahulay sa inyong tawhanon. Kaya dito sa inyong balay matintal man mo. Kaya napay budlungong kay mga anak sige lang cellphone, napay bana, mga palahubog, napay asawa pod tabian, di ba? So mopahuway mo dinhi kay nga atong mga gisulti di puro gyud sa balaang kasulat. Nya ako ay nagatiman niyo dinhi. Kanang mapulong ako ba kanang matag adlaw nagtigom-tigom po na sila matag adlaw. Nya sa tong dako lagi nga pagtuo ko sa simbahan. Matag Domingo ra lagi or Sabado ana magtipon. Ngano man ako? Kani adto boy sa naapata sa nakuan pata sa panahon sa anak sa tawanon ba kay dili sa kuston taon daw tanang patyon okay pa na valid pa na. Mo na ito nga na mga karaan nga mga pagtulunan niya karon pag-abot sa espiritu sa una day inana man ko di ba paristim ko sa una nagtudlo ko uban ko na nila okay ra kada Domingo o sa, kami mag-schedule kay balaod kami mag-schedule mo adto midto mag-seminar Miranda Pitab di mag-schedule na balaod pero dinhi boy wala may balaod dinhi boy mo na maron ang panahon sa espiritu tanawa daghang kay nag-vlog karon kay ibutyag naman ang tinago ni Kristo. Tama gid. Gitaguan man nila sa Kristo, gitaguan man nila ang balaang kasulatan, pinagi silang pagpanudlo sa mga pulpito o balaod. Pero kana ko mana na ang karaan nga pagtulunan.
Oh, Sayop. karaan parang sayop nga pagtulon nga man Pagtulon. nagsige lang kag ampo, di ba? Taas nga pag-ampo kadi sila magsulod-sulod pod kabalayan nga magsige pod og panilad sa mga balo. Kanang ingon nga balo man ta, di ba? Si Kristo man ang pamanhonon. Kumubana ta niya, kung gusto ta makig-asawa ta niya, mutuman ta sa iyong sugo kay kung asawa ta, mutahod man ta sa tumbana, di ba? Wala man na sabtan, wala man na nila abi nila pamanhonon dili oy. Si Kristo ang pamanhonon. Nga siya naman ang amahan, naay tao nga nagawali niya nga tumano nimo isip usa ka amahan ubana. Nga mutahod yun ka sa iyang mga sinultian. Unya imong panid-an ni siya nga nagsulti siya, nagbuhat bagid siya sa iyang gisulti. Nimbiya bagid siya mo na karon no. Oh, dili na gani ko kagamit sa ko, dili ko ka-pirma, dili na ko tanan na ngano man naglakaw lang ko sa dinhi sa kalibutan dinhi sa ato aboy igo lang kung sugoon man ko sa espiritu manang dito ko nag-join ko pag istorya binuang lang ko pero si Pablo god nagbuhat po binuang istorya para makawali lagi ko ya tawgon ko anak balik dito kay naay nagpatambal wala sulugoon lang ko sa Ginoo ya sulugoon pug ko ninyo Tama. ano man kay nag-alagad man ko nagatiman man ko ninyo nagpaubos man kay ang nagpaubos mo may labing dako niya di ba paulipon niya kung nag-alagad ka mo itaas niya kaniya tanaw nakita ko ninyo dinhi na saya bisig-bisig unta kay ko sa akong uma wala nagani na ko natiman tungod kay ang una nagakong giatiman gyud ang sugo sa espiritu nako. Tama. Sa tanan nga mga viewers ug sa mga subscribers nga kanunay nagasubaybay kami sa Espiritu Hanong Gasa kinasing-kasing gayod nga nagkapasalamat kaninyo og nagalawom usab kami nga inyo kining sabtan ang tanan ug busa naghangyo usab kami nga inyo kining ipasok sa uban aron mahibalo usab sila sa maong kamatuoran nga among gipadayag nga na kaninyo pinagi sa gigamit sa balaang espiritu sa kamatuoran nga inyong madungog og mabati dinhi ning video ha og busa please like share og comment kung kamaado na mga pangutana nga buot ninyong masabtan og please subscribe and click the notification bell para kanunay kamo updated every time nga mag-upload ko og mga bago nga upload videos. Salamat ug ang Ginoo sa kabuhatan ug sa kasaysayan. Mag-uban unta kaninyo tanan.